Dili sa tamo open na ato sa i-close. Jesse. I-close na to ha. Ana. O yan na ang pag-hold. Ana inyong pag-hold ha. So close ata. Okay. Abrihan ninyo ang buhat. Yara, kalma yung kasing-kasing nyo dyan. Kalma. 1, 2, 3, open. Buhat. Ay, ikaw rin, wala ka kuha. Sige, trial pa to. Makabawi pa ka rin. Ha? Okay, group 6 sa mo. Okay. Aya? Nasabtan ba ang rules na to? Instructions? Okay. Ready? Abriya ang Marcos. 1. Oh. Kalma. Balik. Mag-open ta sa open ha. 1, 2, 3, open. Okay. Largim na. Final na ni. Ang mauman dire ha. Tuyok mo dito sa luyo. Para makabalik mo. Dugay pa. Sige. Abriya ang Roma. Yan na, bago tayo open sesi ha. Sige, abriya ninyo ang Roma. 1, 2, 3, open. Roma. Roma na nahula. Roma, group 1 of 2. Okay, very good. Tuyok mo sa liyo daw. Okay? O sige, tarungayin yung line. Ayun yung bungkagay yung line. Okay. Pila mo katugda? 2, 4, 6, 7. Walang mag-isa? Nara? Okay. Ready na. Ready sa taha. Close. Abrihan ninyo ang bonus ni siya. Ang kumihatag ninyo. Uy, bonus mo dayon. Pinadayag. Bonus na. Kalma. 1, 2, 3, open. Ipadayag. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Okay, very good. Ang galing. Wala, Bert. Listen. Appeal din ni si Bert. Ang galing. Okay. Next. Kuan ni lisod na ko nila. Gamay kay. Kuan man ba si Charlie. Ang langga. Charlie ang inungdan na. So, abrihan ninyo ang Galacia. 1, 2, 3, open. Hapit. Jadi kita pa. Hapit, gamay na lang pag-isikan. Walay nakakuha. Toyo. Okay na? Oh. Ayun yung baliya. Ito sa naman. Lore. Ha? Sisa na kudigo. Bawal ta kudigo ha. Wala. Sige. Abriya ang Alis sa tunga-tunga sa gantang tulog. Alis tunga-tunga. 1, 2, 3, open!
One. Okay, one. Ma. Isa. One and three. Okay, tuyok. Tuyok. Mahapon mo hindi. Okay. Great touch mo. Next. Good na? Mag-open ta sa 1, 2, 3. Open. Ayan, mga pre ha. Okay. So, gini. Bonus kaya po tungkol sa naman tayo baby nga niyapit, bata pa. Oh. Murag bonus. Murag bonus lang So, gini. Taga-ata mo clue yapon kay ikaduhang libro niya sa Biblia. Ikaduhang libro. So, Marcos. 1, 2, 3, open! Basic ko kailangan nila. Oh, Marcos. 1. Marcos. 5, Marcos. 1, 4 of 5. 145. 1, 4, 5. Okay. Apa ni 145. score? Sige lang. Basta hindi, makabawi pa na. Di ba? Okay na? Okay. So, akong ihatag karon is, nagyan po'y clue. Bagalag na si Jasmine. Clue kaya po ikatulong libro sa Biblia sa bagong kasabutan. So, mao ang Lucas 1. Okay ba? Ato inistan kay nakuha daw niya. So, dirita sa ikaupat nga libro na lang. Ha? 1, 1, 2, 3, open! Fire. Nakuha. 1, wala mo ha? So, 1, 2, o 4. 1, 2, 4. Okay, ready? Ha? Naik clue? Gusto clue? Wala mag-ikuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na red man. 8. Ika-8 nga libro. Okay, clue na ako yata ninyo. Ika-8 isa nga libro. Tama ba? Ika-8 nga libro. 2 Corinto. 1, 2, 3, open! Ay, bukya man. Bukya tayo. Sa hapit niyo. Kaya ang buwan na. Pero, Corinto. Hapit. Isa na lang ito kapalit. Okay. Hindi kayo nagkakuligo maka ni. Ha? Panahon ba meron? Stay. Sige. Ready? Udas. Lahudas sa request ni Dodo. Nag-practice yun. Okay. Wala radyo. Joke ka daw. Joke na lang kay. Ang hudas, isa ra gyud sa kapalit. Diba? Isa ra kapalit ang hudas. Ang Filemon, isa ra po na kapalit. Ihatag na ko na. Dili na lang kay para ngita mo sa ko. Loy. Sige, abiya ang. Abiya ang. Kung balikon. Roma. Nana siya sa tunga-tunga. Roma. Nana siya sa tunga-tunga sa libro. Okay, 1, 2, 3, open. Kini ang akong suliran. Wait, mayroon ka ba? Gay. Ha?
Bukya, bukya. Ay, nakakuha. Rumah. Ganti lang na eh. Lupi kita nih, Ben. Dire kong dili na mo makuha, Ben. Patambag ni Dumuloy. Sige, ready? Mana yung mga team? Tagahan ta kong clue. Kini mga bata, kabalo man eh. Mga asar ni sir, eh. Natimanan na li. Bata mo, Ben. Yeah. Ika. Ikapitong libro. Ikapitong libro sa balaang kasulatan. Unang Korinto. 1, 2, 3, open! Ikaduhang libro sa balaang kasulatan. Meron ang basa. Kalma. Marcos. 1, 2, 3, open! Nilapas no? Matutulog ka. Lapas. Wala, wala yung nakakuha. Wala. Marcos eh? Sa group 5. Okay. Go, Bert. Nakin sayo na. Nag-iisot na nga, nakasimirian. Sige, tagalan na natin yung sayo. Eh, ganahan na si Albert. Oo. Bert! Bird. Kikiran dyan. Okay. Tagahan mo clue, ano Ika-upat. Ay, kalimang libro na lang. Tato pa, nasa sa tunga-tunga. Buhat na libro. 1, 2, 3, open! Apit, Bert. Apit ka, Bert. 1. Abuhan. Good pa, nakukuha. Last na palit. Good sa to. Okay. Wala. Tata kay nasi tata. Yan is tata. Oh, gitu mana ang tata na, no? Sila ka libro ba? Pagitan. 1. Ikatulong libro sa balaang kasulatan. Sayo na ito may hata gani. O, Lucas. 1, 2, 3, open! Ito na. Matthew. Group 1. Okay, sayang na. Lucas. O, last 2 na lang. Ay, tiebreaker, sir? Wala. Wala na. Score update 1, 5, 2, 4, 3, 1, 4, 3, 5, 4. Ano yung score? Kinadangkan ang 1. Ganyan, 1 rapod sila. Pero karon sila may kinadangkan. Oo. Kana. Sige. Last 2 na lang niya. So ato ba, pwede na huling ko ng bili makapel. Dua na naman binendre. Okay, kamu na lang 2. Okay. Okay. Ika. Ika-upat nga libro sa balaang kasulatan. 1, 2, 3, open! Okay, Matthew. 1. So, 3 or 4. 3 or 4. Okay, last na ni. Hala, kinabusga ni pastor ni. Oh? Oh, dapat. Dapat eh, dua di ke pastor ni. Okay, last na ni. Tegaan ta magsayon kayo. Okay, last na ni. Bonus na ni. Abrihan ninyo ang pinakaunang libro sa balaang kasulatan. 1, 2, 3, open!
Para kuha nila tanan. Kaya may posibility. Tanan? Ako at tanan. Okay. Congratulations sa mga nakadaon. Okay. Ano na sa to? Ay, tiebreaker? Ay, tiebreaker ang 1, 2, 4 of 5. 6 ang 1. Ha? First. No. Sorry. Ang tiebreaker is 2, 4 of 5. 2, 4, or 5. Alin mo sa dubangan? Daw. Showdown daw. Isa-isa lang. Isa-isa sa 2, 4, or 5. Isa-isa lang. Kanang pinaka pambato ninyo sa inyong grupo, iatag. 2, 1 ka? Wala mo kailangan. Wala na. Ang 1 is first na. First First. one. Ayun. Kinsay ko. Okay. Sura di ay. 2, 4, ug 5. Wala na inyong pambato? Okay. Ready. Ready. Kini tagaan tunig lisod kay bangkita na kayo eh. Okay. Lisod-lisod kaya tingatag ninyo. Ang pinakamabuinasan ninyo, buinas. Sige. Abiya ang Turtahan. Galasya. 1, 2, 3, opens. Ana, may lisod-lisod dyan. Allah, kuwa. Isa. Ay, nakuha ang Giselle. Isa ka, bro. Anyara, kabilang sa mong duwa. Bro, Dilin doa. Bro, Sika na mo. 4. O, kamo na pong duwa. Ha? Tiebreaker ka pa sila sir, no? Tiebreaker. Kamo na pong duwa. Siyempre. Gipili mo sa inyong grupo kay kamo daw mga panggiita nilang kwan. Mananagna. Sige. Abriha ang Colossus. 1, 2, 3, open! Gabriel, lapas ka. Hapit? Hapit! Ano? Basit? Oh, bilipos. O, dalang. Busas o. O, dalang. Sunod na rin. Isa na lang kapali dun ta. Hapit! Kaya nga, ay. Sige, lapas ka. Kasi nakatulog ka niya. Si Piat ka na. Okay. Ay, time sa alip. Ang 4 is 6 alang score. Unya ang Better luck next time. Consumption price. Okay. Ready? Abriha ang Ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto. 1, 2, 3, open! Hapit? Unang Korinto? Wala nga siya, no? Sige. Ready? Ready. Sa'yo na kayo, hapit ganin yung makuha, kaduha na. Diba? Sige, kini. Sa'yo na lang. Sabihatag na to rin. Sa'yo na kayo na. Kini, kabalo ko, gipraktisa ninyo na. Papili ko tamahain yung Biblia na. May Biblia, Dre? Gamay ako pa. Wala may Biblia. Kanarin yung gamiton. Kini, isa ra ni kapalit. Dito po. Dito, isa ra ni kapalit dito. Rio. Ay, Judas. Oh, si Uncle Ludas. Hey. 1, 2, 3, open! Oh. Nakuha agad. sa tagapan. Ay, natuwa yun ang Judas. Nasaan yan? Nabuinasan. Diba? So, inana, kanindot, kaayo mo, tanaw mo. Nga nagtuon mo, Biblia. Wala ta nag-focus sa mga cellphone. Bantayan ninyo, marag na pugnan ninyo ang kaugalingon nun sa mga cellphone. Itong madani nga buluhat doon. So, dagyan kayong salamat ninyo.